Kinutlog gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ingna ang nakabsan nagpaglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanhi ang imong Dios aron sa pagpanimalo sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan mudagayday ang tubig ug may mga sapa na ang diserto. Ang kaniadto balas nga init kaayo mahimo nang usa ka lanaw ug ang nangliki nga yuta mahimo nang tinubdan sa tubig. Ug sa mga dapit diin bugang ug kupong-kupong ray nanubo ug gipuy-an sa mga lubo manubo na ang mga sagbot. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlog gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo,
Angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit may usa kadato nga nagsulob og bulawan nga singsing ug mahalong bisti nga mutambong sa inyong pagsimba ug mutambong usab ang usa ka kabos nga nagkagidlay kun tagdo ninyo pag-ayo ang mahalog bisti unya mo ingon kamo kaniya. Diri kalingkod sa labing maayong lingkuranan apan mo ingon kamo sa kabos tindog diha o lingkod diri sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpilig mga tao ug sa paghukom pinasikad sa daotang katuyuan. Pamati kamo minahal kong mga igsuon. Ang Dios nagpili sa mga kabos ni ining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya mibiya si Jesus sa kayutaan sa Tiro ug Milakaw, latas sa Sidon ug sa Yuta sa Decapolis, balik sa Lanaw sa Galilea. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus ug mihangyo sila kaniya nga hikapon niya ang tawo. Busa gipalayo siya ni Jesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang dalungan sa tawo pinaagi sa iyang mga tudlo. Unya nanutho siya ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit nang hupaw ug miingon sa tawo. Ifata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tawo ug maayo na siyang musulti. Ugi pa himangnuan ni Jesus silang tanan nga dili kini ipanugilon kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilon ni ini. Ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila. Maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang amang nga makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.